Oh. Oh. Unsa ka dia? Ano na mga kuan, magkuha tong player ba? Mga MVP din ang yana. Varsity type man ang inana. Nga, sinuluban mo t-shirt pang ano sa mga pro. Nga na din na. Wala ka nag-warm up na imong mga kuano. Mana ko warm up gahapon ay. Ano? Bantay sleeping. Na kano? Iya, paabot maglingkod dapat ana na maglingkod varsity. Pangkuan yun na. Someday. Nag-warm up na dito. Warm up na sila na. Ano na trado? Ana na mga varsity, di na kinag-warm up ba? Dili na bantay ka na sinuluban? Ano ba? Ini crossover ni dapat mes wala. Ikaw rin nag-jersey sila nag-jersey. Someday. Patik na na. Tinuluban niyo gabal-habal driver. Ano tirada dia? Unique ba? Dapat ikaw may pinaka-unique sa tanang player. Nawang mga dito, mga ano? Warm up na. Karo tatluan ta mga stepping ba? City ba? Nya pakita gid mi imong mga moves. Tilo. Tirada. Mura manggag paralyze. Disable or varsity. Anak na tirada niya. Dapat na may tiyan. May tiyan ba? Digin mo magpahalata kung kuan. Malata nga varsity mo. Bihib bro, bihib. Mo din eh. Orang tiyan no. Ano din technique ano? Para igbangga. Para igbangga ba dili makuan ba? Dili malabay ba? Digin na pinagasto. Entrance na opening ba? mura sag nas NBA oy. Someday. Ito nga na pulbos ni Lebron. Ako kay boss yun. Ano boss? Ano ni Boss. Someday. May technique na. Ano teknik yo? Usa ka sa gikapoy na mga rika. Ang nakro na. Ano si kuan proper breathing ba? Proper breathing na siya mo hangat dito. Number 4 pa. Yawag tirada ng tawan na eh. Inana na basta magtakilid. Pero basta sinta na ana siya. Sinina ni mo na varsity lagi na. Inana na basta mga sama mo natug mo. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Lulid, murag lulid. Ana na depensa dia, dapat di mo konsulta. Kay kung magana gud ka, magana ka depensa. Sud na diri sa buganan. Ari magi. Dapat magana ka depensa. Way makakuha na imong estilo, brother. Wala, nawam do ako ha. Kita lagi start. Dua ng varsity oh. Dua ng pinaka-varsity oh. Varsity walk, varsity run. Dagan. No go.
Ang galing, ang galing. Buenas mo naman. Na nakaperwisyo, ikaw pa galit ha? Ang galing mo talaga, bright ka. Ang galing, ang galing.